Yeah, sige round 2 na. Ato nang isgutan ang iya pagka-battle rapper. Highest level, grabe brother. Makaingon jud kung ano na lang kaga-dancer. Kay Jake to be honest, sili makaangayan. Kay P, nakalubos niya diri sa lisahan. Pisti, manis siya na sa mga napunitan. Toxic, maganik ka ayaw ka dinawaan. Outfit mo di mo mura pa daw sa simbahan. Upit, pamuspit, mura pa na baguhan. Nya, sikas pamati man mo nga hapusan. Backseat, kakaroon diri sa nangaraan. Kay freestyle ulitin, anda mo palag. Di ni mabitin, permiti hamag. Permiti sulit sa kada hapak. Kini nga kul kay masugamak. Malas bata akin nakasugat. Mahitabo di maayo. Di na kailangan to duhag suwat. Iigura man kung ensayo. Kung partira magani sa pag-rap. Tuo ka nga ako masayon-sayon. Kuwang pagkaog di makabuhat. Dagang pagka mga angay susihon. Di ba jik pilin mo kaya ni mamatira ni kalit. Kung akong ikalabit. Di sa pila makabit. Tira dili-dili-pin. Makapagapangawin ka sa ako ang kadahit ang tuga-tuga mao nga nalitkan. Wala nakakitas mga litag. Mao nga nabitkan. Bugo nga nabikhan. Tabla raga o galingaw di mo kagihigtan.